Higala niya na pilingla og bakak nga atong paminawan karon kay matud pa ang Ginoo naghimo kuno og pagampo nga ipalitok ngadto kang Birhen Maria pinaagi sa anghel. Paminawan ninyo ni nga bakak. Ang pag-ampo sa maghimaya ka Maria, kanang angelic salutation, usa ka nakapag-ampo nga dili imbento sa mga pari, sa mga obispo, sa mga kardinal, o bisan pagkinsang mga sabtupapa. Abi ninyo, kinsay naghimo ana nga klase nga prayer, ang naghimo ana ang Dios mismo nga iyang gipalitok didto sa mahal nga Birheng Maria. Nga niingon ang anghel, "Hail, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus." So inyo nang napaminawan karon, ambot og diin ba po ni si sino nakakita og teksto nga ang Ginoo nagsugo or nagbuhat ang Ginoo og pag-ampo nga ilitok ngadto kang Maria pinaagi sa anghel. Ambot og asa ba po na siya kakuha ana nga ang Ginoo ba naghimo siya pag-ampo nga mo na ilitokon. Mura ba gitugot sa Ginoo nga moampo ta sa mga hinimo lang sa Ginoo. Mura ba gisupak sa Ginoo ang iyahang balaod nga nag-ingon nga dili ka magbaton og laing mga Dios. Gawas lang sa Ginoo, di ka magyukbo sa mga larawan. Mura magyahanggi supak. Mao nay gustong mahitabo og atong nasakpan karon nga kini sila namakak gidi ay nganuman. Kung imong pangutan-on inyo bagi ampuan sa Maria, mingon sila wala. Kay ang kuno, ang ilang mga pag-ampo kuno giagi lang nila ni Maria aron nga i-channel nila ka Maria para paingon ngadto kang Ginoong Hesus. Pero dahil sa tinuod lang ni ingon gid si sino mag-ampo gidi ay diha kang Maria. Ang Dios pagyud mo inyohang pasanginlan nga mo'y naghimo og pag-ampo aron mo iampo nato kang Birhen Maria, nagpataka lang gyud mo. Nagsugo sa inyong tungol nga kamura man mo ay nagsigi og pamutol-putol anang mga teksto unya gitapok-tapok ninyo na aron himuong pag-ampo ninyo kang Birhen Maria. Lahi tong pag-ampo nga nasa Mateo 6 nga nag-ampo para sa amahan katong amahan namo nga nakas mga langit kay istrikto siya. Samantala, kining pag-ampo ninyo kang Birhen Maria, putol-putol, kuha mo din hinga teksto, kuha mo din hinga teksto, kuha mo dito, gisumpay ninyo. Mao ba na isugos Ginoo? Dili ay, kamuray naghimo na, imbento na ninyo. Masangil mo nga, ang Ginoo mao'y naghimo, ana. Ang pulong sa Dios, ang Biblia, ang Ginoo mo'y nagpasulat, ana. Inyo lang giputol-putol, aron nga inyo ang himuong pag-ampo. Unya dayon, iadto ninyo kang Birhen Maria, aron mo ampo mo pinagi sa rosaryo. So, sakpa na mo ay sa inyo ang mga dili mao o dili maayo nga mga pagpanudlo. Unya di pagyud mga tekstual nga nagsugo ang Ginoo na may mabasa, wala gyud tay mabasa. Buhat-buhat ra na kapitulo baba, bersikulo dila. Follow and share sa atong video aron mabuti suban mahibalo sa class nga matuoran nga puro ra gid ni ilaha minaumao ang ilahang mga doktrina. Unya moingon na sila, silang tinukod pero di tinuod sulpot. Or ato ning tubagon ning argumento sa atong higala nga membro sa gitawag og Seventh-day Adventist Church. Niya pagkahuman sa iyahang pagtubag sa iyang pagreaksyon sa video or sa reels nga ato ang gipost, so gipagawas niyang iyang kinaiyas pagkaanak sa gitawag og banakon. Unya sa tanto-tanto na kong paminaw sa iyahang argumento, nagtuo ko nga ang iyahang pagpadayag naa say ebidensyang ilatag. Pero ang problema, ang iyarang ilatag, puro lang puro lang chismis, dako kaayog bayanan, pero gamay kaayog tawag ining panabot. Mo na gitawag og lisod. Sa natin mga daghang puntos nga tan-aw nato sa iyang argumento. Number 1, ingon pa niya, lingla daw og bakak ang pagsulti nato ang katong pag-ampo mahitungod sa maghimaya ka Maria. Mabasa man na sa Biblia. Mabasa man na sa Biblia, ang pag-ampo mao kana ang komunikasyon, pagpakigpulong, pagpakig-istorya sa Dios o sa responsable or sa binuhat nga naay kalambigitan sa Dios. So, sa dihang mingon maghimaya ka Maria puno ka sa grasya, kasi may namulong ana ang Anghel Gabriel. O nakay-istorya sa binuhat na kung diin naay dakong kalambigitan sa Dios, kaya mismo gani ang Dios may nagpili niya. So, katong pagsulti sa Anghel Gabriel nga, maghimaya ka puno ka sa grasya, sa religious term, pag-ampo to. Nga naman kaya pag-ampo, daghan mang tawag anang, kung sa kuwan pa ba, grade or level or stages na ay pagdayig, na ay gitawag o pagpangayog pasaylo, na ay pagpasalamat. Kana kay pagdayig man na, mabitaw, Hail, Ave, Gratia Plena, Dominus Tecum. Pagdayig man na. Muna mga tawhan mo basa og bala ang kasulatan nga wa bitoy gitawag og tama nga comprehension way sabot-sabot ba kung baga nya sa mailing lang din na mabasa man as bala ang kasulatan o karon
Pag-ampos mga Katoliko, mabasa sa Biblia, pagkaman supak na pud mo. Ginoo ko ng mga tawhana. Wa gyud tawag ining pangunahuna ang tarong ning mga tawhana. Ingon pa niya walay teksto daw nga nagbuhat daw ang Dios og pag-ampo para daw sa mahal nga Birheng Maria. Katuning pulong nga gilitok sa anghel sa mahal nga Birheng, kinsa dito? Pulong to sa ang anghela. Kabalo pagkaon siya trabaho sa tawag ining monarchical nga sistema sa gobyerno. Ang trabaho sa messenger mao ang pag-relay sa pulong sa hari dito sa responsableng gipadad-an og mensahe. Si Anghel Gabriel misinghero sa Dios na ay gustong ipalitok ang Dios sa atubangan sa mahal nga Birhen nga si Anghel Gabriel ang mulitok. Nya kisa matupulong nga naghimo-himo to si Anghel Gabriel lang. Giunsa man taon ninyo. Muna magkatawag pa sa argumento ning atong mga higala nga mga anak ba sa gitawag og balakod ang tuwa ginatamakan mas mga mahal birhen ning maong mga tawhana. Ingon pa niya murag daw gitugutan daw sa Ginoo nga mag-ampo daw ta sa gitawag og binuhat. Musugot man ang Dios ana nga mag-ampo ta sa mga binuhat provided nga dili nimo ilhong Dios. Ikaw na ganyan nag-ingon nga ang gidili katong ilho nimong Dios o mag-ila kang laing Dios. Kaya klaro ana sa amo ang tubag Santa Maria inahan ka sa Dios, so therefore dili sa Dios. Diba? Dili sa Dios. Kung Dios pa siya dapat reklamo mo. Kung dili man sa Dios, Santa Maria ganit tawag no. Dili man gitawag og Dios sa Maria. So nagpadayag lamang kada nga gidayeg namo ang mahal nga Birhen, nagampo mi sa mahal nga Birhen pinaagi sa pagdayeg gamit ang angelic salutation, pagpadayag kana nga ang Dios nga iyang gituuhan tinuod. Ang Dios nga nagpili kaniya tinuod. Siya yung mga tawhana, yung pa niya, sakpan daw ta kay giampuan do nato ang gitawag og mahal nga Birhen. Usa bagoy gitawag og sakop. Tinuod bitaw nga nag-ampo mi sa mahal nga Birhen by way of veneration, dili adoration. Kay kanang adoration pag-ampo lamang kana alang sa Dios. Ang among gihimo veneration man unya kana pa yung term biblical. Textus San Lucas Kapitulo 1 verse 21 so kaklaro ana, hail full of grace. Saint Luke chapter 1 verse 48. Si may mo sa balang kasulatan. Kasi may sulti sa mahal nga Birhen, sukad karon ang tanang kaliwatan magngalan ka na kong bulahan. Oh, usa man no sa pangalag bulahan ka na maghimo-himo ra kag imo. Ato tong awaton ginaawat sa Katoliko kadtong gipamulong sa anghel nga pulong sa Dios nga gipalitok sa atubangan sa mahal nga Birhen. Nya wala mas Biblia nga gidili na. Diba? Wala man na sa Biblia nga gidili na. Yung pa niya, Dios daw ang atong pasanginlan. Kasi ba day, katong pulong ang ginatog sa anghel, asa man ito gikan? Si Hawa. Siya naman tao, mga tawa na. Yung pa niya, giputol-putol lang daw ang mga teksto daw sa Biblia. Kaya para ingnon daw nga gitawag og pag-ampo. At least, klaro nga ang pag-ampo ang gibasihan Biblia. Maunay punto. Ang pag-ampo, ang gibasihan sa pag-ampo, ang paglitok sa pag-ampo, nakasulat sa balaang kasulatan. Di ba mo na inyong gusto? O kaya karon reklamo na po mo. Kaliwat, banakon, gining tawag, gining mga tawhan na. Nyaming mo na ba na mong imbento nga nakasulat na sa balaang kasulatan? Asa mga makita? Sa balaang kasulatan nga, mali ang paglitok sa mga pulong sa pag-ampo gamit ang nakasulat sa balaang kasulatan. Wala kayo mabasa, oy. Wala kayo mabasa. Gani, sige, magani mo litok-litok ang salmo. O, di ba? O, ito gitawag sa angelic salutation. Ang ano, ma'am, tungod kay mo ka na ang salter, kumbaga, sa mahal nga Birhen. Wala, lagi, dako kitag tawag ining bayanan lagi, program. Kung may kitag tawag ining panabot. Ingon pa niya, sa nga niya, wala do gitawag og teksto sa balaang kasulatan nga mag-ampo sa mahal nga Birhen. Klaro na no, Saint Luke chapter 1 verse 48. Sukad karon ang tanang kaliwatan magngalan na akong bulahan. From now on all generation shall call me. Pag ingog shall, oblige, obligado. Wa yung ingon nga all generation may be called, be blessed.
Tarungan lagi pagsabot lagi, mobasa lagi Biblia, dapat sabton og tarong. Dili magbuot-buot lang sabot-sabot nga dili mo ingon og konteksto sa nakasulat sa balaang kasulatan. Di ba gusto ninyo letra por letrang mabasa og kapitulo bersikulo kutob sa buhaton sa Katoliko karon na ni kapitulo bersikulo reklamo na pud mo? Ang mga tawhana basta anak sa banakon iyo kasabot. Muna kung mamembro mo ni mga tawhana sus Ginoo kaluoy. Ang pangunahon na ba murag waas kalibutan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen, and pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.